So yo, what's up mga kamibulos, no? So karong adlaw day mga kamibulos adto ta sa kuan babaw magwatuwa ta diri kay ang gagaw si Elmer kauban sa Basyot vlog. So arion daw ko kay kuan daw kuno lang sitting sa mita. So tanawon daw na ako i-check na og okay na ba tong kuan sa mita kay murag naglibog sila gamay, no? So bali ang mahitabo nga to guys, doon ko diri nya mag-video mi. Diya ang settings nila ang tarungon. Diya na pong i-edit ang video. So yun. Tanawan naman yung video guys. Sunod ani. Sa Ternliti, magpapildi, DASMAG! Aló.